Bay, kumusta mo tanan? Niya ako karon nagluto og tawag ani nila diri. Si tawag ani? Sarila Indomie. Ang nag-quiz ani katong akong alaga nga nag-diet. Nag-diet usa ka adlaw, 5 ka adlaw walay diet. Usa ka adlaw diet, 10 ka adlaw walay diet. Hangtod wala na ko siya ga-diet karon. Ako'y gikapoy sa iyang diet. Muna nga mabalik na ko diri na pod sa pagkaon nga dili para sa diet. Kung dili magpadako sa iyang tambok, sa iyang tiyan. Ay, Ginoo, naglagot na ko na yung diet. Ay, undang diet sa kadlaw. Kaman sa kabulan walay diet. Sa kadlaw ka bulan, 2 ka adlaw magsugod na bukong siya. Kaman sa kabulan, 2 ka bulan undang. Ako hikapoy. Yasulan ako pag-ayo. Ang damo na ni mga iha mo pagkaon tanan-tanan. Di pagkahuman. Di na po siya makaon. Okay. Di na po siya makaon. Balik na po ko siya. Kaon siya mga pagkaon nga dili pang diet. So karon, naging mo karon ni na. Actually, oras ang pahulay karon pero gitawag ang mga kigol kay nakasulod ang iring. Nakasulod ang iring dito sa salang dako. Unya sa ako ra maminaw ang iring sila nabanon sila gukod ana tanan-tanan. Wa jud nakagawas ang iring. Karon pag-abot na kung ipalayas na ko sila tanan. Panghawa mo diha kay di mahadlok na nooning iring gidaghan ng tawo. Mo to gibrihan akong putahan nagawas ding iring. So mo na ni balik na to sa iring. Iring ani makaroni. Ako ning gipakuluan ang macaroni. Nagpakulo ko og tubig. Kumain tangan ako og gamayng edible. Yasinan ako og gamay. Dayon, gibutangan ako og magic cubes. Wala dili man gid mi magamit og magic cubes. Masuko man ni inahan. Masuko ang inahan og amahan nga mopalit ko og magic cubes. Pero muhunghong man ni sa ako ani ako mga alaga nga mukuot kuno ko og magic cubes. Isikreto lang kuno nako. So mabalaw po ko kawat-kawat itog mahumpra mi. Itago na ko ang magic cubes kay lagi masakpan ta sa agalon og maabot na mi sa cashier ako day inon tong cashier nga dong unahan ni dong dali adong mintas wa pa nagbantay ang nakakita ang akong agalon nga laki. Pagkahuman na dali itago din dito sa silupindong nga makita pero makita gihapon nga sa resibo wala lang ko nilagi kuan. Di na siguro makita resibo kitighan pang praho na mali na nila o kayong siguro. Then mo to ay mabugnaw ni atong karon na. So batangan na ko magic cubes. Mabisag bawal nagakawat-kawat lang kukuha. O gimana naluto na. Kuna ihuwal sa plato. Ang akong isabaw ani niya is tama lang talaga nga maugas siya. Sakto lang nga mauahas siya naman ko pa daw. Masakto lang gid siya nga dito. Sakto lang ang tubig. Hantod na madry siya. Wala kay ilabang. Wala kay i-drain. So pagkahuman, maluto na. Butang na ni mo din sa plato. Ini pagkaon sa kong alaga nga diet o sa platong piting dakuha puno. Puno. Kauman. Butangan dayon nato og mozzarella. Mozzarella cheese. Tiren. Kini. Patong dayon diri. Ganahan kay siya ni, ganahan kay siya. Ana. Pangita siya ni, pangita siya. Kauman, magdit-diet na po kay nambok na ko siya, nga tambok siya daan. Kauman, kapuyo na po, di na. Sus, may humot ang listahan nito sa taas. Iyang diet ko na karong bulana, pero wag yun. Kausa lang siguro, karong bulana, kausa. Wa pa, sa nang pizza karong pizza, 18 na. Kausa rin siya kuan. O, punon o cheese. Ano na? Wala, diet day, walang diet day. O, dara day. Ay, ito rin, malagpot na. Urot ang sarap tapos bay. Wala siya diha. Kaman. Tunawon na ito niya sa microwave for 4 minutes. Show na ito rin pansyon. Pansyon. Kaman. 1, 2, 3. Naman. 3 minutes. Start.
nagpaabot ko mahuman na to og ano na tunaw ang cheese. Hello kay by Charlene or Charline or yes Bulanon. Congratulations bay og good luck sa imuhang vlogs sa YouTube. Congratulations kay first viewer ka og first comment ka sa akong video ganiha no sa bulak nga napuno nagbulak niya ang balay nanglata lang yung buhok tae lagi mga fresh to siya abi nako og kanang plastic ba tong pag-abot so mga fresh man diay yung ginawa ko dayon magkahuman ipanggunting-gunting na kay sus bawang tae lagi nanglata na ang stems niya ba then mo to na karon na miss bisita gi kalami from Chocolateness ano man na yabo from Chocolateness, this one. I love this very, very much. Where is the name? So, ito yung ngalan. Basta alam ko, Chocolateness ito. Chocolateness lagi. Chocolateness. Lami kayo siya. Gamato na siya nga cake ba? Then, sauce lapit tighana. Pero ngipon na niya agoy. Sana magting na bay. May kinanghatag sila mitas init pa. Hindi mo hatag mo haptaw niya. Ang daw. Hindi man kabok. Okay. Bye-bye na mga bayan. Lagi ni awas ang kwan. Ni awas ang cheese. Binuo ko tabang ng langit. Mo ni tambas dagit. Awas ang cheese eh. Ay, hindi, yun na libo magsara. Awas ang cheese. Da. Sa kaputos ang cheese. Ano na, bawi siya sa kadlong diet. Tungag bulan, dili diet. Na nabili sa kutsara. Mami gusto na, daghan yung cheese. Bawi sa pinaka-diet ba siya karo schedule niya siya kabulan diet pero usa lagi kaadlaw na nakuan nahimo mo na listahan dito lami aburahon irisa ra gotron ilas-ilas na listahan sa diet niya dito ma kuan bisag kausa na lagi sus kausa lagi in taon kun hinduman wa pa gito kauna mura kaon kamo kuan na Masya nito. Karon pag siya ni Ricky ni tulugan niya. Der. Bye-bye na mga bay. Mora to dinhin lang ko kutob kini inyong magsisibi sa kahanginan. Nga baga kay kilay kung adlaw no. Sige, bye-bye na kay talsikan ni ko ano to. North bus maghapon, mura ko north bus ba.